Yo, yo, yo! What's up, mga kaboy danlak, no? Welcome na po sa akong channel, no? Kung bago pa ka dire, kung karon pa ka ni abri sa mga bintana, no? So, mag-subscribe na ka, pindutan ng notification bell para updated ka sa mga latest videos ko na puro lang mga kabulastugan na pastilan, no? So, sugdan nato ni, no? Ang ato ang challenge karon kay uyabon or barkadahon. O, ha? Kanang mata, no? Uyabon o barkadahon. Yes, sa mga artista, ta karon kani mga idols kay na ako. Idols. Wapa! So, atong sugda, no? Si kaning behana, class kay na ko ni si first. Oh, Ivana. Oh, Ivana na. Yung si Ivana, sexy siya, no? So very Bobsy, oh my god, I like it. So, kwan siya kanang gwapa siya, puti, sexy, kalog po di siya, no? Sabay po kayo, pero para sa kuha, dili siya Juwables, sabi. Dili siya kung uyabon ba na ko siya o barkadahon, para na ako, barkadahon. Kasi iba na alawi, dili na ko siya dili na ko siya type nga pagkabay. Dili mo nga di na ko siya gusto skimsir kaysa may di makagusto ng guwapa, sexy, di ba? Gusto na ko morena siya, puti kaysa din nang murag para sa ko murag kung magkuyog ning duha murag security guard ako siya ang tapad. Ang pastilan mga kadadlak, no? So barkadahon si iba na ako rin siyang barkadahon, no? Dili na ko siya uyabon, ako rin siyang barkadahon. Okay, next up, Wakikiray. Oh my god, ang pinakagwapa nga bayot ug sexy nga naisupaw nga naladala sa ulo. So Wakikiray. So si Wakikiray, oh my god, wakido. Wakado. Si Waki, no, siguro para sa si Waki is ano siya, barkadahon. Barkadahon kay nga no, si Waki kung imo siyang uyabon, kung magkuyog ning duha, kung ako siyang uyabon, mura mig dili uyab kung magkuyog ning duha. No, kay ngano? Kalog po kay ko, kalog po na si Waki, si aw po na siya, si aw po ko, so mag-abot ning duha. So wala. Waki, wali. So dili na ko siya uyabon, no. Si Waki kay matinabangon ni si Waki butan, pero di na ko siya uyabon. Barkadahon. Yan, barkadahon. Stilan. Okay, next up. Oh my god, Piolo. Ay sa kay Marna. Ay grabe hot. Piolo. Si Piolo barkadahon o uyabon. Siyempre uyabon. Dalagang Pilipina. Yeah. Dalagang Pilipina. Yeah. Uyabon, siyempre. Uyabon ako si Piolo kay nga, no? Ay, guwapo kay Day. Juicy ka po. Ay, grabe. Pili pa ka na guwapo na singir po. Napay-abso. Ay, grabe. So, uyabon ako si Piolo. Wala ko'y pakibahala, magbuot mo daw, mag-ilog. Ako'y nakauna ni Piolo. Uyabon ako na si Piolo, no? So, si Piolo, kung ako yung pumunta nun, kana si Piolo, perfect kina siya. Juwables kina siya, no? Muna siya gitawag og boyfriend material kina si Piolo kay butan, matinabangon, singir na, athletic pa. So, indot kay lawas. Dagko pa kay gabs. Oh my god. Piolo, papapi. So, uyabon ako na siya, no? Uyabon, syempre. So, kana siya makadanlak si Piolo, kabalo naman kita nga gwapo jud kay na. Uyabon kina ko na siya. Hala, uyabon jud na ko Piolo ka. Akin ko na lang. Buy more reset amon. Hala. So uyabon, no? Si Piolo is uyabon. So nakaisa na tang uyab. Duha ang barkadahon. So, hey. Next up, Yasi. Oh, Yasi. So mga kadanlak, no, si Yasi, uyabon o barkadahon. Para nako barkadahon si Yasi. Kay nga no, si Yasi god kana ang sexy siya, no? 60 kay isa din maay mo sayaw. Then isa po da maay po kay mo acting, no? Pinaka-idol gina ko ni si Yasi, no? Idol na ko ni siya. So barkadahon ako. Kay nga no, kung mag-uyab mi, basig dapon ko ni Cardo Dalisay. Patay ko ni Carlo. Hala kami. Boy dala. Sumoko ka na. Napapaligiran ka na namin. Hala. Kaluoy. So akong barkadahon si Yasi. Kaya nga nung barkadahon ako si Yasi. Si Yasi, butan o
ka-respeto-respeto nga babae, maayo kayo og batasan, no? So mga kadanlak, kung ako siyang uyabon, dili pwede. Kay nga gusto lang ako kanang sabay kanang mga murina, anak murina, dili nga sexy ba? O murina. Na. So, siyempre, ako siyang barkadahon ra. Kay ako siyang uyabon, dili may magsilbi kay siyempre, gwapa kay siya, nasa ilahi niya ako sa mana pangok ikog ilong. So, siya si akong barkadahon. Yo, siya si idol barkadahon. Yeah. Barkadahon. So, yun na yun, no? So, next. Oh my God. Vice ganda. Chugag na chugag. Vice ganda. Si Vice ganda, uyabon o barkadahon? Para nako si Vice ganda is doable. So ako siyang uyabon. Kay ngano, kung imong uyabon si Vice ganda, ani mo guni kung uyabon ako siya, una kung uyab naming duwa, anak kay uyab, anak kay asawa, anak pa kay mama, kumplito pa ka sa mga benefits. Pa-time sumbagan tani ayon. Lintik na pag-ibig, parang ayon ug Vice ganda ay Vice. So akong uyabon si Vice, no? Kay si Vice kwartaan. Hala. Dagkag sakyanan. Dato kayo. Hala. Ug isa pod butan si Vice ganda matinabangon, kabalo siya mo tanaw kung asa siya nagikan, no? So ako siyang uyabon. Uyabon siyempre. Kay si Vice ganda, kung mag-away man me, para sa mga duha, mura na siya joke kay si ahon man kay na si Vice ganda. Ala, chugag. So si Vice ganda, uyabon. Yan, Vice ganda, I love you. Uyab na tandua. So next natin, no? Next up, Choco Martin. Choco ni gatas. Wow, Coco Martin. Si Coco Martin, bisa pag di na ko yung pangutan ng barkadahon, bako na siya uyabon. Uyabon, dyan ako na siya. Uy, igat makay ko eh. So ako na siyang barkadahon, mga kabidalak mo. Ay dili ako siya barkadahon. Ako na siyang uyabon. Ay hay, kayo magmanyuan, ano? Ako na si Coco Martin. Choco na Martin. So si Coco Martin, ako isang uyabon. Cardo Dalisay, manda ka na. Uyabon ka na ko. Ala, kita naging duwa forever. Ala. Ay lumog saba. Si Coco Martin ay doable. Ako siyang uyabon kay ngano. Guwapo, daghang mabae nga nag-apas niya. Pero ako, ari kay Coco Martin. Hala. Nanadyo kay Coco Martin. Grabe. You do not, the Coco Martin is maguwapo. So ako siyang uyabon. Hala. Nanadyo kay Coco Martin. Nalipay ni si mama si papa niya. Hala. Siya si mamula na kuya ba kay diri ko ni Coco Martin. Grabe. Coco Martin. Nilang Pilipina, yeah. Uyabon ako si Coco Martin kay ano. Naisakyanan. Napos sa motor ang mahawin ko siyang luwa. Rang na brum. Nakit pa kong lula-prura ani. So uyabon ako si Coco Martin. Uyabon kay doable siya guys, no? So next up, oh, Memio. Kanis Memio? Saan Memio ba yung ngalan? Memio. So, ako ni siyang uyabon. Kung mag-uyab ng duha, dili na siya pwede maka-add ko ni Coco Martin. Ala ka niya. Memio, kanis Memio, si Aw kanis siya nga pagkabayot, no? Si Awon kanis siya ba nga dili siya kabalo maulaw. Anang baga jug nong sa iyang pagka-vlog ba, no? So, uyabon jud ka na ako. Mayabon jud ka na ako, para di na kamatil Coco Martin, nakuha na si Coco Martin, nakuha na pugka. Si Memio, ako gani siyang kung uyabon ako barkadahon, ako gani siyang uyabon. Kay dato na ni kayo. Makabayad ako sa utang ni sa Bombay. Ala, Bombay. So si Memio, mga kadanlak, ako siyang uyabon. So, mga kadanlak, no? So, maura to, no? Salamat kayo sa inyong pagtanaw. Hinaot nga na enjoy mo pagtanaw ni ako ang uyabon o barkadahon challenge. Yan. So, ayak ko mahawa o ayak ko mawala ng video, no?
Ayaw nyo mo kalimot og subscribe mga Kabuy Danlak Official, no? Pindutan ang notification bell para updated mo sa akong mga videos nga. Good vibes lang. So, maayo kalimot pagpasalamat sa Ginoo sa iyang gihatag nga grasya ug blessing sa matag adlaw ug taga matag maayo og pamiskay nga panglawas ug magamping tatanan. God bless us all.